Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa ebanghelyo ni San Juan gihisgutan ang usa ka lugar nga gitawag og Ainon duol sa Salem. Asa man ni? Ang Ainon nagpasabot og daghang tubod o many springs. Mao kini ang hinungdan nganong gipili kini nga dapit kay daghan og tubig. Sa panahon ni Juan Bautista, ang bunyag dili lang pagpatulo sa tubig, kundi paglublob gyud sa tubig. Busa, importante kayo ang lugar nga adunay igo o abunda sa tubig. Ang Inon nahimutang sa daplin sa Jordan Valley, usa ka dapit nga agianan sa daghang mga magpapanaw, mga tigbiyahe o mga magsasangyaw. Unsa may importansya ani nga lugar ug asa man kini karon? Sa moderno nga mapa, ang Ainon duol sa Salem kasagarang giila nga naadapit o duol sa Jordan River. Ang lugar nga Ainon kini dili sikat sama sa Jerusalem apan sa spiritual history dako kayo kini og bili. Dinhi makita nato nga ang buhat sa Dios dili permi mahitabo sa sentro sa gahom, centers of power kun dili sa mga hilom nga lugar sa adunay tubig. Tubig nga simbolo sa paghinulsol o sa bag-ong kinabuhi. Sa ebanghelyo karon makita nato si Juan Bautista o si Jesus nga pareho na munyag. Og didto misulod ang tensyon. Kinsa man gyud ang mas importante? Kinsa man ang mas daghan og tinunan? Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga alagad dili makigkompetensya kang Kristo. Si Juan Bautista nagbutang sa hustong lugar sa iyang kaugalingon ug kang Hesus. Ang tanang buluhaton, tanang talento ug misyon dili kaugalingong paningkamot lang, kundi gasa gikan sa Dios. Ang reklamo sa mga tinun-an ni Juan nagpakita sa tawhanon nga kahintang. Dali ta masina ug murag malabuan ta. Apan si Juan, klaro kaayo niya kung unsa ang iyang papel. Dili siya ang Mesiyas. Ang iyang kalipay, dili gikan sa kadaghanan sa iyang mga sumusunod, kundi dili sa katumanan sa kabubuton sa Dios. Ang tinuod nga alagad di ay kontento sa papel nga gihatag kaniya. Daghan kanato sa simbahan, mapari man, malayko, malider, o yano nga parokyano, masulayan sa tentasyon sa kompetensya. Kinsa ang masikat, kinsay mas daghang followers, kinsay mas gipaminaw. Ang ebanghelyo nagpahinomdom nga ang atong panimbahan dili na siya intablado kundi pag-alagad. Kung ang sentro dili na si Kristo, sayop na ang direksyon ana. Ang tinuod nga pagserbisyo sa simbahan makita sa pagpaubos o pakighiusa. Dili sa pakigbangga sa papel o sa dungog. Ang tinuod nga alagad dili makigkompetensya kang Kristo. Ikaduhang punto, ang kalipay sa alagad mao ang paglambo diha kang Kristo. Ang ebanghelyo karon nag-ingon, He must increase, I must decrease. John 3:30. Siya ang angay mutubo ug ako ang angay mukunhod. Gigamit ni Juan ang hulagway sa kasal. Siya ang higala sa pamanhunon, best man. Siya ang best man sa pamanhunon. Ang iyang kalipay, mahingpit na kung madungog niya ang tingog sa pamanhunon. Ang iyang papel, dili mo puli sa pamanhunon, kundi andamon ang dalan sa pamanhunon. Mao kini ang pinakataas nga kahulugan sa bukasyon. Mahimong dalan alang sa uban aron nga ilang mailhan si Kristo nga atong gisangyaw ug gipuy-an. Giimbitar kita nga pangutan-on ang atong kaugalingon sa akong kinabuhi, kinsa man ang itubo, ako ba o si Kristo? Ang tinuod nga pagtuo, makita kung ang atong mga buhat nagdala sa uban ngadto kang Kristo, dili ngadto sa atong kaugalingon. Kung ang kabubuton sa Dios mao nga si Kristo ang mapadayag, nan ang atong kalipay mao ang
mas mailhan si Kristo ug maiya ang tanang pagdayeg. Ang kalipay sa alagad mao ang paglambo diha kang Kristo. Story time. Nay nangutanan ako ba? Father, nganong dili man pwede nga magpabunyag sa daghang relihiyon? Nganong dili man pwede ang dual religion o triple o multi-religion? Dili ba, Father, mas nindot, mahimong Katoliko, Iglesia, Protestante, Islam, all in one para walay problema asa ka musulod nga simbahan? Ang tubag mo ang bunyag dili na sama sa membership card nga pwede ka adunay daghan, no? More chances of winning. Dili na siya usa ka kang bunyag paghatag na sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ug ang bunyag nagpasabot nga gisulod ang tao sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Busa dili kini butang nga pwede balik-balikon o idungan-dungan. There is one Lord, one faith, one baptism. Ephesians 4:1. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Kung usa ra ang bunyag, dili kini mahimong ipasa sad sa daghang relihiyon nga nagkalahi-lahi og pagsabot sa Dios ug sa kaluwasan. Pananglitan, ang Kristyanismo mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios ug manluluwas. Samtang naiuban nga mga relihiyon nga mituo nga propeta ra siya o dili anak sa Dios. Busa ang dual o multi-religion dili makapahugot sa pagtuo kun dili makalibog na hinuon sa kamatuoran o sa kasing-kasing sa tao. Ang pagtuo mas angay ikumpara sa kaminyoon kaysa sa mall o sa cards, ATM cards. Sa kaminyoon, dili ka moingon nga mangita ka og daghang bana o asawa aron walay problema. Ang tinuod nga gugma, nangayo og exclusive nga pagtugyan. Mao usab ang pagtuo. Si Jesus mismo niingon, no one can serve two masters. Matthew 6:24. Walay makaalagad sa duha ka agalon. So, kung dili pwede ang duha, unsa pa ka ang daghan kaayong relihiyon nga nagdala og lain-lain pud nga agalon sa kinabuhi. Ang hunahuna nga mas nindot mahimong Katoliko, Iglesia, Protestante, Islam, all in one lang ka nga religion aron walay problema sa kamusulod nga simbahan, nagpasabot nga murag gidegrade lang nato ang relihiyon for our convenience. Ug wala gyud ta nangitag tubag sa kamatuoran. Ang pagtuo dili bahin sa asa ta pinakadali makasulod, kundi kinsa ang atong gisunod ug unsang kamatuoran ang atong gisaligan. Ang tinuod nga kalinaw dili gikan sa pag-apil sa tanan, kundi sa lawom ug matinud-anon nga pagsunod sa usa ka kamatuoran nga atong gitun-an, gituuhan ug gipuy-an. Alang natong mga Katoliko, ang kamatuoran nga atong gitun-an, gituuhan ug gipuy-an mao ang persona ni Kristo. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Atong pangayoon ang grasya nga sama kang Juan Bautista. Klaro ta sa atong bukasyon. Kontento ta sa atong papel ug malipayon ta nga makita si Kristo nga mapadayag sa kinabuhi sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.